Pastor, 15 minutos imong oras pagpangutana kung andam naka palihog pangutana na. Pangutana ganina nako kung hangtod ba karon gito gidawat ninyo nga si Kristo may nagtukod sa relihiyong simbahang Romano Katoliko or Catholic Church. Sukad pagod ganina sa pagbarog hangtod karon, bakit na nahitabo nga gidinay na pastor? Na naman kay mo may gisulti sa mga ebidensya, alag-alag mga kami diri. Next question. Sunod pangutana, wa ba mahitabo nga gilisdan ninyo ang inyong founder nga mao si Kristo? Maganda na hitabo nga giilisan si Kristo sa pagkagitawag og pagka-founder kaya giingon sa Biblia ug kasaysayan si Kristo ang founder sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nakoy basahon diri. Sige daw, basaha daw. Doktrina ni sa simbahang Katoliko ha, doctrine of the Roman Catholic Church. Ano silang doktrina? Doktrina Kristiyana na pastor. Yeah, doktrina Kristiyana. Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga mao'y ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mapod panimo wala ilisi. Sumala sa Santa at doktrina ninyo ilisan si Kristo. Tama ni sayo. Okay. Tarantar Tubag. Sa fallacious argumentum ad verecundium. Fallacious. Na naman, librong Katoliko niya sa kasabot-sabot. Diba? Kanang gingo din na nga ilis ni Kristo din sa yuta, refer na sa pagka-representative. Kay walay laing translation ang word representative sa Bisaya, kundi ilis. Next question. Salamat sa mayong tubag. Kim. Imo man gidawat nga si Kristo nga founder sa Iglesia Katolika Romana giilisdan sumala pa sa inyong doktrina karon kay giilisdan naman ipadayon pa ba nimo ang pagpangatuod nga si Kristo may founder sa Santa Iglesia Katolika Romana? Misleading. Okay. Moderator's time? The question is misleading, Mr. Moderator. Okay. The question is misleading. Nga naman, giklaro na nako nga kanang ilis din ang term refer na sa representative. Dili na founder. Nag-mislead ka, Pastor. Ayaw i-mislead ang mga tao. Okay. Sir RG Sino, palihog ko tubag kay mahitungod ba na sa doktrina Kristiyana? Nag-invoke of misleading, Mr. Moderator. Yes. The question is very misleading. Okay. Ano naman, it is a fallacy of argumentum ad verecundium. Wala siya'y authority nga mag-translate o mag-interpret sa librong Katoliko. Kasabadista siya. Okay. Kami ang labas naman ang labaw na kasabot ang kanang ilis nga word na refer na sa pagka-representative. Dili founder mo, bitawing ilis, dili magtutukod. Okay, moderator.